Timoteo o San Tito, kini duha ka katawhan mao ang kauban o kaabag ni San Pablo diha sa iyang pagka-apostol ngadto sa mga Hintil. Sila ang mga niunong kang San Pablo, taliwala sa mga kalisdanan, taliwala sa mga challenges, mga hagit diha sa pagsangyaw sa mga balita ngadto sa mga Hintil. Makita nato mga igsoon nga ang kinabuhi ni San Pablo dili basta-basta. Daghang pag-antos gani, kapila siya nga hapit na mamatay, kapila siya gibato, kapila siya gilatos, apan siya nagmapadayunon. Ug ang uban ug ang kauban niya niini gayud nga nakigtambayayong si San Timoteo nga nahimong in charge sa usa ka katilingban isip usa ka obispo ug si San Tito nga nahimo usab nga gi-assign nga nagatan-aw sa katilingban sa Efesus. So kining duha kung atong lantawon sa unang pagbasa, ginaingon nga kining duha nakabaton sa pagtuo diha kang Kristo, pinaagi gayud diha sa ilang mga ginikanan. Nakita nato nga si San Timoteo, ang unang na-convert ang iyang lula, ang sunod ang iyang mama, hangtod nga kining silang duha mo ni tudlo sa pagtuo ngadto kang San Timoteo. Si San Tito usab, makita nato nga pinaagi usab sa iyang ginikanan siya nakabaton sa pagtuo nga Kristohanon. So karon mga igsuon atong malantaw diha sa ilang kapistan nga importante di ay kining ginikanan because parents are the ones who will pass on the faith to their children. O kini siguro maayo nga atong i-realize. Kay daghan sa mga parents karon dili na maghingano sa pagtuo sa mga kabataan, wala na'y panahon mo tudlo sa pagtuo sa kabataan, ug ila na lang ibutang sa eskwelahan, ilang ibutang sa uban, sa katekista o sa Catholic schools. Pero di ay, kini ang hinay-hinay nga nahimong missing link sa atong panahon karon. Kay ang ginikanan, mura o wala na'y pakialam sa pagtuo. Kini na-confirm mga igsoon sa atong katilingban, nga diin diha sa atong ginahimo karon nga preparation sa mga bata para sa first confession, nga umaabot karong March. Daghan ang mga ginikanan nga gani sa programa na amagoy part ang ginikanan nga mo confirm, mo monitor gamay, dili na sila gusto ni ana. Bahala nag ang bata, dili makakumpisal, dili makahimo sa pagkalawat, basta di sila maisturbo sa ilang kinabuhi. Mura biyag unsa ka busy, no? Busy tungod sa madyong, busy tungod sa baraha, busy tungod sa sugal. O kini makita nato nga nagaklaim sila nga mga Kristohanon. Busa maigsuon, nindot nga atong nadungog kang Kristo ang pagpadala sa mga disipulo. Nindot nga atong nadungog o gisaulog natong kapistahan karon diha kang San Timoteo kang San Tito. Pero unsa man kini sila kung wala gayud ang pamilya, amahan ug inahan nga magtudlo sa mga bata, nga magpakita sa mga bata mahitungod sa pagtuo. Zero lang gihapon. Mao na mga kaigsunan nga nindot karong sa atong kasaulugan diha sa adlaw ni San Jose, kita mga debuto ni San Jose, mga disipulo usab sa atong Ginoo.
pinadala usab kita. Bation nato na, no? Nga we are sent. And because we are sent, first and foremost, we try to go to its family. Muna nga, atong awhagon unta ang matag pamilya labi ng amahan nga mahimong debuto nga anak ang San Jose. Kay si San Jose usa ka dakong modelo sa pagmatuto gayud sa pagtuo diha kang Kristo. Don't ever think that Jesus, when He came, dayon kompleto rikado na. Remember si Jesus, tao nga matuod, nahimong bata. Unya ang kinabuhi ni San Jose, kanunay diha nakatutok kang Jesus diha sa iyang pagkabata, which is the formative years. Unya ang amahan gayud sa kinabuhi sa mga pamilya sa Hudiyo, ang amahan gayud ang mangunay og tudlo sa ilang anak mahitungod sa pagtuo. Mao kana nga nindot unta, no? Nga karon nakadungog kita sa atong pagkadisipulo ni Kristo, ato unta nga balikan ang matag pamilya, ato tang awhagon ang matag amahan, hatagi og pagtagad ang imong pagtuo. Daghan sa mga amahan mingon nga, di man ko kibalo ana. Diri, mag-una ta sa atong debosyon kang San Jose. Aron kita makakaton sa Joseph's way of molding the family. Joseph's way of taking care of the family. Joseph's way of bringing the family near to Jesus. Busa, kining maong hagit mga igsoon. Makapairog unta nato. Kay perti biyang daghana natong mga Katoliko. Pero pila ramang yun ang nahimong nagbuhat sa pagkapinadala. Daghan sa ato, passive, faithful. Pagingong passive, faithful, dawat lang ta. Misa, salamat sa Diyos. Bunyag, salamat sa Diyos. Sakramento, salamat sa Diyos. Human, wa na. Wa na. Ang atong ebanghelyo, maingon si Jesus, gipadala. O diha sa bunyag, kung ito atong tutukan mga igsoon, kita gipadala. We are baptized, we become children of God, and we are sent to bring the good news to others. Let us not be passive Catholics. Dili lang ta daw limps nga mga Katoliko. Kinahanglan kita manghingano. Unsaon man di ay nako nga mahimo akong instrumento diha sa pagka mahimong pinadala sa Dios. Pinaagi una pagbalik sa pamilya. Tanawa nato mga igsuon. Mga estudyante, tanawa. Si papag si mama nagasimba ba? Kung wala kamoy dala, simba gyud ta, no? Dili lang kung naay time, musimba gyud ta. Naa si Saint Joseph mutabang, si Mama Mary mutabang kaninyo, ampo mo, no? Ampo ta. No? Ang inyong mga anak, magasimba pa ba? Kini, atong iampo, in a special way karon ngadto kang San Jose. San Jose, tabangi kami, nga mismo sa among pamilya, magasugod ang among pagkadisipulo ni Kristo. Ipadala mo kami, ihatagan sa pagtuo, salamat sa maong gasa, tabangi kami, nga mahimong maayong pinialan sa pagtuo, pinaagi gayon sa pag-umol mismo sa pamilya nga imong gitugyan kanamo. Aron sama kang San Tito, sama kang San Timoteo, kining mga anak, kining membro sa pamilya, mahimo usab nga magsasangyaw sa maayong balita alang sa imong kahimayaan. San Jose, panabangi kami. Amen.